Mayong adlaw mga igsoon ko diha kang Kristo. Kini atong live coverage of funeral mass ni Reverend Father Vicente P. Candia Jr., ang parochial vicar sa Virgen de los Remedios Parish sa Turil. Live gikan diri sa San Pedro Cathedral, Davao City. Kining maong santos na misa panguluhan ni Most Reverend Romulo G. Valles Didi, atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President. Kaninyong tanan. Palihog manindo. Sa imong pamahal, ang among karong igsoon gitugyan. Nawata siya sa paraiso, malaumon kami, O Ginoo. Salamat sa imong kahayugon, imong gipakita sa buhi pasiya. Una kami sa pagtuo, iusaha kami, O Ginoo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios diha sa panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong gisugdan kining santos nga misa, ang santos nga Eucharistia sa Kristiyanong paglubong alang sa atong igsuon nga si Father Vicente Candia Jr. Ang bisibis sa balaang tubig. Ang balaan nga tubig nagapahinumdom kanato sa makaluwas nga tubig sa bunyag. Kini usab nagpahinumdom sa pagkabinunyagan sa atong igsuon nga namatay ug sa iyang pagsulod nganha sa katilingban sa mga matuohon. Pinagi sa tubig sa bunyag, kining atong igsuon si Vicente Jr. namatay ug nabanhaw uban kang Kristo. Makaambit unta siya karon sa kinabuhing tunhay didto sa langit.
agpagpandong sa lungon sa puting panapton. Ang puting panapton nagapainomdom sa puting sapot sa bunyag sa atong igsuon nga namatay. Kini usab timaan sa Kristohanong dinidad sa tao. Ang paggamit nining puting panapton magakahulugan usab nga kitang tanan managsama diha sa mata sa Dios. Sa adlaw sa iyang pagbunyag, si Vicente Jr. misulob kang Kristo. Sa adlaw sa pagbalik ni Kristo, suloban unta siya sa himaya. Ang pagpahimutang sa mga Kristohanong timaan, ang balaang Biblia, ang Ebanghelyo. Kini nagapahinumdum kanato nga ang mga Kristiyano magpuyo diha sa pulong sa Dios ug ang pagkamatinud-anon sa maong pulong magdala unta ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Sa kinabuhi, si Vicente Jr. nagmahal sa Ebanghelyo ni Kristo. Inaut unta nga karon si Kristo moingon kaniya nining mga pulong sa kinabuhing dayon, dali sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Ang krusipiho. Kini nagpahinumdom nga ang Kristiyano gipatikan sa krus diha sa bunyag o pinaagi sa pagpasakit ni Hesus sa krus. Siya gidala ngadto sa kahalangdon sa iyang pagkabanhaw. Diha sa bunyag, si Vicente Jr. nakadawat sa timaan sa krus. Hinaut unta nga siya makaambit karon sa kadaugan ni Kristo batok sa sala o sa kamatayon. Magampo kita. O Dios, Amahan nga makagagahom, itugot ang among pagtuo nga ang imong anak na banhaw gikan sa kamatayon. Nangamuyo kami alang sa among igsuon nga si Vicente Jr. nga namatay diha kang Kristo. Banhawa siya pinaagi nining misteryo aron pag-ambit sa himaya ni Kristo nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog man lingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini
ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mulakaw ako sa tupangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Gihikyaran mo ako lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong kupa. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhin. Ang kayo lamang mo kaluoy, mao'y nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan, sa katuigan. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo,
yuta sa mga buhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw nikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudeyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, Sultihan ko kamo, kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Hallelujah, hallelujah, palihog manlingkod. Mga igsoon ko diha ni Kristo,
dili ikaglalis nga ani kita karon matag usa ka nato, labi na ang banay, ang family, blood family ni Father Vicente Candia Jr., Father Vic, ang iyang tinuod gyupod nga mga igsuon ang kaparian dinhi sa Archdiocese sa Davao. Ani ang iyang kanhi kaoban nga pari, usab contemporary, sunod silang tuig sa seminaryo, si Bishop Abel Apigo. Salamat sa iyong pag-anhi, Bishop Abel. Mga kamadrihan o tanang mga lay faithful, mga kaila, mga higala, suod nga mga lumilihok kaoban ni Father Vic sa daghang mga tuig nga siya nag-alagad sa atong simbahan isip pare. Sa wala pa sa nagsugod na di ay ang mingon ta lockdown, magpuyo ta sa balay mga March, ini sa tuwa March 14 gideclare, officially nagsugod March 15, that was a Sunday, 16, 17, 18, mga 1 week after, kaya wa man kay trabaho sa balay, na mga trabaho, kabantay mo, sigig himo og advisories, sige mi, unya ako, wala pa mo hospital ni adto, active pod sige kontak sa Manila sa CBCP kung unsay guidance nga ihatag sa tibuok nasod. Apan dunay mga sobrang higayon ang among gibuhat didto kauban ni Father Monsignor Jimmy o kining mga pipila ka seminarian sama sa Deacon Reverend Michael nga mibasa o kining reserve karon ana sila sa Bishop's Residence. Among gitan-aw ang mga seremonyas. Higayon kay abtik man sa computer, mo gilimpyuhan na mo. Unang among gitapos. Fairly confident na gyud, gi-edit na kaniadto na human ang all ceremony sa Holy Week. Human na mo na. Sunod, among gitan-aw ang seremonya sa solemn dedication of a church. Kay nangandam na pud mi nga atong himuon na para sa bagong gi-restored nga chapel sa Saco Sea. Among gihuman po na. Sunod, among gihuman ang rito alang sa paglubong. Ano mong gibuhat. Nya, among gikumpleto in English o Sinibuano o nya various options among gihimo. Wala na mo damha nga ang maong paglimpyo o papanindot user-friendly nga rito, soon among gigamit, atong gigamit, alang ka Monsignor Nards, dinhi, pila ka weeks lang, murag, sakit paminahon, lipay ka nga, natagaan si Monsignor Nards, o nindot nga seremonya sa apan, kamatayon gud na. Wala madugay, pipila ka bulan, gigamit na usab ka na alang kang Father Ricky Flores. O wala pa'y 40 dias namatay na usab si Father Vic Candia. Walay duha-duha, no doubt, nag-uol kita sama gani sa kamatayon ni Father Ricky Flores. Kinabi ako makadiyot sa pamilya, nakurat gid sila. Kalit ang iyang kamatayon. Ningon lang sila, nasayod kami nga, tig tumar, og tablitas, anang murag anti-stress, ingon nila. Pero kana lang, busa ang kamatayon ni Father Vic, usa ka hitabo nga kalit alang natong tanan. Ug akong isulti usab dinhi ang dugang pa nga kaguol o kapait, at least I can speak for myself. Tungod sa kamatayon, sama nining kamatayon, nga nahitabo panahon sa pandemya. Kay kitang mga Filipino, parihang tasa, we belong to humanity, but we take pride
in our costumbre, kung dunay mamatay sa atong mga kabatasanan, kung dunay mamatay. So bang nasod ang lamay 8 oras lang o 7 hours lang. Many times 5 hours lang. Ang Pilipino dili gyud. Ang patay o ang iyang banay atong ubanan maglamay ta 24 hours, whole day, several days. Apan ang kamatayon sa pandemya sa makang Father Vic, di in down kita makapadayag. I can speak for myself. Tungod sa pandemya, lisod magduaw-duaw. Labi kay tiguang nako, over senior citizen na. Ako na lang, Vic, wanha lang ko na sa imong funeral mass. Ug tingali kana ang gibati sa uban mo, dua lang pero dili magdugay. Unsay plano sa Dios ngano kini dili kita makatubag. Apan dili gyud nato ang pinaka importante. Batasan nato pinaka-importante mao man ang Eucharistia, dunay misa magabi ug ang Eucharistia sa Kristohanong paglubong nga atong gisaulog karon. Tungod kay nadunggan ako nini balik-balik, tungod panahon sa Kristohanong paglubong, ang labing importante nga tono, ang tone sa pagampo, mao nga unsay isulti, unsay ginasulti sa Dios kanato, unsay buot ipasabot sa simbahan alang kanato diha sa kamatayon. Kung ako mapadayon pagpamalandong kaninyo, una, dinhin ako sa Davao, many years na akong obispo. In fact, it was a funeral here in the cathedral. Nga doon ako'y lawom kaayo nga inon ako importante nga kaangguhan. Kanya ito nga funeral, di na ko, kadungdong pa ko kinsay ngalan, di na ko isulti. Di man ko kaibalo sa iyang nickname. Tigulang na po siya, iyang angga ba? Busa, ang akong balik-balik, ang iyang full name. In the middle of the mass, hingon ko, mura ko, intahon unta, makaibalo ko sa iyang angga. Pero, ang akong gigamit full name, nagka-realize ako nga, sama sa akong gibuhat ganina, dili Vic, Vicente Jr. Ano man, ang Kristohanong paglubong, dunay kahulugan diha sa iyang pagpahinumdom kanato nga ang gilubong binunyagan. Vicente Jr. mao'ingalan nga gitawag kaniya sa iyang pagbunyag. Kanang Vic, mao na'y ganahan ta kay mga itong naandan. But no, Vicente Jr. is the name known to God. The first call nga nabati ni Vic, si Vic atong gitawag, he was called Vicente Jr. sa iyang pagbunyag. Ug nabati nato nga nakita nato ang unang bahin sa ining Christian funeral, mao ang pagpahinumdom kanato sa atong kagool, sa atong sense of loss. Blood family niya o kita mga pare, close friends. Pero naman kita, first and foremost, ayaw ka mo magpasulabi sa inyong kagool. Kay si Vic, kanang gitawagin niyo nga Vic, nga inyong higala, anak sa Dios, gibunyagan siya, gitawag siya nga Vicente Jr. Dako ka murag atong lain ng pagkasulti. Okay lagi. Close mo ni Vic. Gitawag siya nga Vic. Pero first and foremost, first instance, ako ang nagtawag kaniya nga mahimong akong anak diha sa bunyag. Brothers and sisters, we take comfort in this liturgia karong buntaga sa tanan natong kagulaanan nga si Vic gitawag ni Jesus, gitawag sa Dios
sa unang mga bulan, unang mga adlaw sa iyang pagkatao nga iyang anak pinagi sa bunyag. O kining anak sa Dios si Vicente Jr. nahimong Vic uban ka nato, ug nahimong Father Vic Candia uban ka nato. Ug nagasangyaw siya alang kanato sa mga butang matud pa sa salmo nga atong nadungog, mga butang nga makatabang kanato nga mag-ingon, mulakaw ako sa dalan sa Ginoo. Mao kana ang nindot nga salmo. Kung doon na magaling nindot nga description, yan ang kinabuhi ni Vicente Jr. nga nahimong Father Vic Candia. Mao ang iyang pagpangalagad, mao ang pag-inspire kanato sa katawhan nga yang gialagaran nga maglakaw kita, mo journey kita, maninguha kita, makaamgo kita nga duna kita'y padulungan ang dalan sa kinabuhi, maglakaw kita padulong sa Ginoo. Ug ang atong liturhiya, furthermore, ining Kristiyanong paglubong, among gipili sa set of readings alang lagi sa Kristiyanong paglubong. Ang una, nagpahinumdum ka nato ang maong paglakaw padulong diha sa dalan sa Ginoo. Mao ang paglakaw with a dream, with a purpose, with a vision. Ug ato ka nang nabati sa unang pagbasa. Unsa nga vision, mga pari, were familiar. One day, in the mountain of the Lord will set a banquet for us. Mao man ang first reading kagahapon nga akong giwali. Kantikad-an kayo ang simbolo sa banquet. Kay mga first lines lang mingon, nindot lami nga bangkete. Pero sunod nga mga paragraph, we have to read it carefully. Yan ang bangkete, signal kana nga muhunong na ang inyong mga luha. Signal kana nga muhunong na ang inyong pag-antos. Kanang bangkete mo ang beginning nga muingon kamo sa tanan nga our Lord has saved us. Ang bangkete nga atong gidamgo matod ni Propeta Isaias, mao ang signal that the hand of the Lord is upon us. Sama sa akong ngayon ganina, kung doon na may sumada sa misyon, sa nindot nga trabaho o lihok ni Father Vic, nga ngayon atong pasalamatan tanan, kung doon na may sumada, mao nga gipakita niya, gitudlo niya, gidasig kita, not perhaps perfect, but in many ways, ipakita kita niya sa struggle, sa paningkamot, na maglakaw kita sa dalan padulong sa Ginoo. Bangkete dito sa bukid sa Dios. The banquet in the mountain of the Lord. Towards that mountain, which is heaven, which is salvation, which is joy eternal, towards that banquet, we walk on the path set by our Lord, our Savior. But already with us, kauban nato, kanang nailhan, siya nga nailhan nato, Father Vic Candia, kanunay nagpatilaw ka nato, sa una-una, patikim, pero ilimay ng pulong patikim, but advance banquet, the Holy Eucharist. Father Vic Candia, day in and day out, with the banquet of the Word of the Lord, the Holy Scriptures, and the banquet of the bread and wine, matod pa sa Ebanghelyo karon, the source of eternal life, kana nga banquet, gisaolog ni Father Vic, nga atong kaila ato pinalangga, sumala sa gingon sa Ginoo, buhata kini sa akong handumanan. Busa mga igsoon, sa liturhiya karon uban sa patayng lawas ni Vicente Jr., gipainunuman kita niya ng damgo, alang natong tanan, bangkete dito sa bukid sa Ginoo,
Gipenunuman kita karon uban ni Father Vic sa assurance. Yes, we know already what is that banquet because day after day we have the banquet of the Holy Eucharist. Father Vic, Father Vicente Jr., mubiya ka kanamo, bisan sa imong tawhanon mortal remains, usa ka oras gikan karon o 40 minutes, dili na kami makakita kanimo. Apan uban sa dakong pagtuo, ikaw wala mawala, dili mawala. Nag-una lang ikaw sumala sa salmo, sa paglakaw, sa pag-journey, ngadto sa bangkete, sa kalipay nga walay katapusan. Hinaut pa unta kita nga nagpabilin, family ni Father Vic, o kitang igsuon nga makaparian. We will remember him in our prayers, but not simply a simple remembrance, but a remembrance that always will challenge us to keep the dream of the banquet and to make that dream little by little actual in our celebration with our people of the Holy Eucharist, the bread and wine of eternal life, day after day. Palihog manindog. Ang mga katilimbanong pangamuyo, mga igsuon sa Jesucristo, gibanhaw gikan sa mga minatay ug milingkod sa tuo samahan. Diha siya nangamuyo alang sa iyang simbahan. Malaumon nga ang Dios maminaw sa mga tingog ni adtong mga masaligon sa atong Ginoong Hesukristo, atong hiusahon ang mga pagampo diha kaniya, uban kaniya, sa matag pagampo muingon kita, patalinghugi ang among pagampo. Patalinghugi ang among pagampo. Diha sa bunyag, si Vicente Jr. midawat sa kahayag ni Kristo. Tibulaaga ang kangit-ngit karon, ug agaka siya latas sa mga tubig sa kamatayon. Ginoo sa imong kaluoy. Patalinghugi ang among pagampo. Ang atong igsuon si Vicente Jr. gimatuto pinaagi sa talad kan-anan sa atong manluluwas. Dawata siya ngadto sa ganghaan sa langitnon nga bangkete. Ginoo sa imong kaluoy. Patalinghugi ang among pagampo. Daghang mga higala ug sakop sa atong katilingban nahauna na kanato ug nagapaabot sa gingharian. Ihatag kanila ang walay katapusang Pinoy-anan uban sa imong anak. Ginoo sa imong kaluoy. Patalinghugi ang among pagampo. Ang pamilya, mga hinigugma ug mga higala ni Vicente Jr. nangita og kahupayan ug kalipay. Hupaya ang ilang kaguol ug iiway sila batok sa kangit-ngit ug pagduha-duha nga miabot tungod sa ilang kasubo. Ginoo sa imong kaluoy. Patalinghugi ang among pagampo. Sa dakong pagtuo ug paglaom, nagkatigom kita dinhi sa pagampo alang sa atong igsuon, si Vicente Jr. Liguna kami aron magpuyo kaming malaumon sa pagbalik sa imong anak. Ginoo sa imong kaluoy. Patalinghugi ang among pagampo. Ginoong Dios, tuburan sa kalinaw ug kahupayan sa mga kalag. Dungga ang mga pagampo sa imong katawhan, kang kinsang kinabuhi, gitubos pinagi sa dugo sa kordero. Pasaylua ang mga sala sa tanang naikatulog diha kang Kristo, ug hatagi sila luna diha sa imong gingharian. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nagahalat kami, kanimo Ginoo, ning santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipay ug mga pasakit ihalad karon. Ikaw among halaran, ikaw among awitan, sa dumas sa pagdaig, sa imong pag-aungan, ang imong paghigugma, ang among ginauman, nga magdala ka namo sa tunay kalipay sa kalangitan. Wala kami mahimo kung wala ikaw, ang among panlimbaso kalit lang mahanaw. Ayaw kami kasakit, mahigugmaw Ginoo. Mga igsoon, mag-ampo kita, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawato ng taas sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pakimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining among halad, alang sa kaluwasan ni Vicente Jr., si Kristo maluoy sa paghukom sa among igsuon, kay mituo man siya kaniya nga iyang Ginoo ug manluluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay bisan kami ang hinungdan sa kamatayon. Kung sa katapusan kami mamatay na, ang imong kaluoy o gugma maoy mapabalik kanamo sa kinabuhi diha sa papakig-uban kang Kristo kansang pagdaog maoy among kaluwasan. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, masala sa kaligtasan. Naiunang nangaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan.
Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumhanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkamatay. Ang tuong nga ikaw mabalik, ikaw mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Romulo, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak, si Vicente Jr., nga imong gitawag nganha kanimong gikan nining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Señor San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, kang San Pedro, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag kanha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon, uban sa mga kasing-kasing nga masulubon, magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Maria, matungan ang imong pagod, tinisayuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagat na, ihatag ka namo bagong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugya sa palulay, inunualuwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Kayo man ang hingalian, ang gahom mo kang himaya, angkod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanino. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos, na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluhin kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluhin kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
siya sa dayon. Mag-awit ka, malipay mag-iusa, sa Pagsaulog, taniin Eucharistia, nagkatigong kanin kalasan mo man, sa kakatawan nag-iusa, Pani Maria. Si Jesus, sulong sa kinabuhi, Kristong magtutulong, kinabuhi o Espiritu, ang iyang mga pulong. Si Jesus, ang atong alihanan, adto sa kahingin, ang kahayag, tanong sa kanan. sa dalang kamahingin, mag-awit ka, malipay mag-iusa, sa pagsaulog, taniin Eucharistia, nagkatigong kaning kalat sa tugma, sa kakatawan nag-iusa, o Pani Maria. Ginawa kita sa pag-ibig, iiling misteryo sa atong pagtuo. Mag-awit ka, malipay mag-iusa, sa pagsaulog, taniin Eucharistia, nagkatigong kaning kalat sa tugma, sa kakatawan nag-iusa, o Pani Maria. Sa kakatawan palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios, si Jesucristo nga imong anak, mihatag kanamo nining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Itugot nga maluluyon nga pinaagi niini ang among igsuon nga si Vicente Jr. makaambit unta sa bangkete nga walay katapusan ni Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod kita. Maayong buntag sa tanan, matag higayon, o panahon kita mapasalamaton bisan pa sa kamatayon. Nihining higayon sa kamatayon sa among minahal nga igsuon nga pari, taliwala sa among kasubo, ana ang mapasalamaton nga kasing-kasing. Sa mga tao nga mitabang sa among igsuon, gikan sa pagtabang kaniya, hangtod sa pagpahiluna sa iyang haya. First, we are thankful to the Creator of Manoy, who has shared His life to our family, which we treasured so much. Life is not the same without Manoy.
In behalf of our family, I would like to express our deepest gratitude to the second family of Father Vic, the priest of the Archdiocese of Davao, with His Excellency, Most Reverend Romulo G. Valles. Thank you for the support and love you showed to our brother, to Monsignor Julius Rodolfa, and Father Voltaire Dimol, who allowed the use of the facilities of San Pedro Cathedral with the workers, staff, liturgy committee, and organizations. To all who offered prayers, financial assistance, and in kind, and those who extended their sympathy in social media and in person. Our relatives and friends, Manoy's batchmates and friends, ug mga parokyano sa mga parokya, diin siya na-assign. Daghang salamat sa inyong suporta ug pagdawat kaniya, lakip ang iyang mga kahuyang ug kamaayo. Ilabi na sa mga taga-Babak nga pinalangga kaayo sa among igsuon. Now, more than ever, among nakita ang inyong pagpangga o pagrespeto sa among igsuon. Big part of him belong to Babak. Kay didto gyud niya gipili nga mamatay. O gani didto sab niya gustong ilubong. Apan tungod sa pandemya, dili pa kini posible sa karon. But when the weather is fine, we promise you, Manoy, you will be in your happy place. Rest in peace, Noy. You are loved. Salamat kayo sa imong words of pasalamat, words of gratitude. But I would say this to you, family members of Father Vicente Jr., nga nihatag kamo kang Vic sa simbahan. You offered him, your family, to the church. And for that also, like you said, your pasalamat to us, we would like to tell you, convey to you our gratitude, our pasalamat, that you offered your brother for the service of the church. You offered Vic to the Lord as a priest. Palihog manindog. Ang mga katapusang pag-ampo. Ang atong igsuon nga si Vicente Jr. mipahulay na diha ni Kristo. Malaumon sa kinabuhing walay katapusan, ato siyang itugyan ngadto sa mahigugmaong kaluoy sa amahan, uban sa atong mga pag-ampo. Ukay diha sa bunyag, nahimo siyang sinagop nga anak sa Dios. Ug diha sa Eucharistia, siya ipakaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Maangkon unta niya ang saad sa kinabuhing dayon ug makigsalo unta siya sa lamisa sa mga anak sa Dios didto sa langit. Alang ka natong tanan nga nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsuon. Mahiuban unta kita kaniya diha sa pagsugat sa Ginoo niadtong mahimayaong adlaw kanus-a si Jesucristo maghiusa kanatong tanan ug sa atong igsuon.
mga panamilit, mga santo sa Dios, umari kamo ug tabangi siya. Mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Dawata si Vicente Jr. ug dada siya ngadto sa Dios nga labing halang. Hinaut unta nga si Kristo nga mitawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Hinaut unta nga ang mga anghel mudala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Dawata si Vicente Jr. ug dada siya ngadto sa Dios nga labing halangdon. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo, ug ang imong kahayag mudanag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Dawata si Vicente Jr. ug dada siya ngadto sa Dios nga labing halangdon. O Amahan nga labing maluluyon, ang imong mga kamot, sa imong mga kamot, among itugyan, ang kalag sa among igsuon, aron mabanhaw na unta siya sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga nangamatay diha kang Kristo. Nagapasalamat kami kanimo sa mga panalangin nga imong gihatag kaniya ni ining kinabuhiya. Kini nagtimaan sa imong kaayo alang kanamo ug sa among kapakig-uban sa mga santos diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo. Hangtod magiusa kami sa pagsugat kang Kristo, nyatong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan diha sa Ginoo ug sa among igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Doon ang higayon nga ang misa sa Christian funeral, ang lubong, walay katapusang panalangin sa misa, kay diretso gyud ang lubong. Pananglitan himuon ka na sa akong eksperyensya, kung dunay madre mamatay sa Pink Sisters ug sa PM Sisters, kanindot kay ba? Human sa misa, muditso kita, sumala sa giya. Pero kung murag putol pag-ayo, sama din nga layo ang semeteryo, unya doon na pa'y mga last viewing. May mupod nga atong i-conclude, atong hatagan sa katapusang panalangin ang misa, kay usahay po, doon na dili mo kuyog sa lubong, unya dito man kumplituhon ang misa, atong giingon ako. Usa dinhi karon kasagaran, atong himuon ang pagtapos sa misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mahangyo ako kang Bishop Apigo nga muuban kanato sa pagpanalangin. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
kanunay